Sugdan na to ang atong pagluto sa atong halang nga spicy prawn. Halang pa, spicy pa. Kaya nakapalit man ko sa tabunok. So, atong lutoon karon kay paniudto naman niya. Gutom na sad kaayo. First na akong gibuhat, butang ko gamay nga mantika. Kay para di sad ni masunog ato ang butter. Kaning batera, ang pa-increase ni siya cholesterol kung ganahan ta. Pero, makalami sa luto. So, ukay-ukaya lang yun ng butter kay masunog po dun niya. So, akong ipaynayan ang kalayo kay makasunog siya sa butter. Mubati ang lami sa shrimp kung sunog ang butter. So, mix-mix lang yun ha. Have patience. And then, keep mixing kay atong i-come up ang caramelized na butter. Saan yun? So, mana siya. Tuyok galore. Pagkahuman, prepare na to ang mga ipanggisang ahos, bombay, ug ban pa. Ilunod na natong ahos para mutabang siya nga maka-caramelized ang butter. Then, mix light para di sad masunog ang butter while slow fire ta. Afterwards, lunod na tong bombay nato, diring dapita, kay para mutabang yun siya, no? Humot naman yun siya. So, kay ukay lang yun ha. Kahuman, murag tanaw na to caramelized na lunod na natong shrimp dihang dapita. So, naginahinay na taglunod sa atong sili espada kay wa man may bell pepper, sili espada na lang nya ato ang iukay-ukay no. Ganahan magyud kog halang yun nga spicy prawn yun ba. Kana mag-aso-asog yung baba. So, mo na siya mix lang slight. Afterwards, butangan nato og sa kung ibutang ani. Magic sarap. Magic sarap beke naman dyan. So i-mix nato no ang magic sarap para mutuhok gyud siya sa ato ang kuan. Sa ato ang prawn. Pagkauman, butangan nato og Sprite. Mix nato slight no ang Sprite para mao siya mo hinay-hinay og tuhop sa shrimp. Afterwards, black pepper di ay then mix. So wa ni edit akong audio no. Laban lang gyud ta ring dapita. Kauman naman mi basil leaves so butangan lang ako og slight kay para nasa gamayng twist ba. So mix again. Para before nato takuban, na-mix na siya. Uy, naman day may kamatis daghan. Gibutangan lang na kong kamatis. Kaya naman si mama, butangan daw kamatis. Takuban sa nato. Then, we'll wait after 2 minutes. Balikon tani. Wapa dyan dahil ko na kontento. Gibutangan pag Sprite. Oops. Awa, laban diha. Uy. Okay. Balik takob. After 3 minutes, i-mix na sad nato kay para even gyud ang distribution sa to ang sabaw na Sprite and uban pang mga ingredients dihang dapita. Mix lang gyud taman besh. Laban lang gyud diha. Huwat na lang ta ani nga mafully luto na gyud ang ubang shrimp. Then afterwards, check na to. After 5 minutes, okay, murag luto-luto na kay ni red bread naman gyud siya. So, lami na kayo ni haonon. So, mana siya. Ako nang gihaon. Pak. Alright. Sakto rang sabaw. Sakto rasad ang pagkaluto. Sakto rasad ni ang gihangon. Pwede na magminyo. Sige. Laban diha. Daginot pag yun. Anak yun. So, ready na ato ang init kayong rice. And sagol na to, sabawan na to kay gutom na kayo. Kadong nalaon na. Kalami. Sumo na siya. Saka kalaway og slide. Alright. So tara, mga unta ako sa taslight. And let's eat. Haggard kaya kung naong bago pang mata. Pero okay ra, lami ang tagsudan na ng dapita. So, sup-supon yun ang ulo. Lami nga yung sup-sup. Sa shrimp ba?
So, kasi guys, mura magnailumbas kaon eh. Pero paborito yun ko na yung pasayan. Salamat sa Ginoo, wag yun tayo allergy diring napita sa mga seafood. Oh. Naka-feel na kog halang. Kuha tag tubig. Tubig na daw ko ron. Kay last na kong video, nagmukbang ko og mangga. Coke daw, grabe daw. Tambal daw to kidney. Karon tubig na lang ta. Abi pa lang, di ta healthy living. Tubig na sa tases. Right. Kay halang. Malamig ba? Namatay akong sabaw, ma. Nang hambog pa. Kaya mo tas mong pangalan. Sabaw, na din yung sabaw. Mabahog mo mo. Nang hambog ka, sis. Alright. Kalami. Lami siya magkinamot ba? But nga no, lagi something sa magkinamot. Dali, mga unta. Tilokon pag yun. Ana, dyan na. Sa nataong-taong pobre, daginuton siya na itong mga mumho diha, no? Di na to sayangan. Mga last bite. Sup-supa yun. Ana. Sayang sa panghambog pag yun. Sinisi pag yun. Ako siya ng tilokon. Alright. Thank you for watching. This is Daw na Bakasyonista now signing off. Thank you. Mwah.